So, naghaon na si Daddy Afam sa food. All done. That's all done, babe. Definitely good to go. Are we hungry? I'm hungry. So, ready na ang table para sa chibog. Sana all lami kayo. So, manihapon dayta ninyo guys. And magkinamot ra ko kay lami kay ikinamot. Let me know, June, if you like it. So, nagkinamot ra gyud ko di ara no kay ngano lami kayo ikinamot kung seafood imong pagkaon. Unya kay ako bisag aha ko moadto kay magkinamot man gyud ko kay mo man ako naandan. Hala kalami gyud sa pagkaon ni Castillo. Hala paspasi dira. Tulon dito, tulon diri wag koy pakialam. So, hala kaon gyud ko di ari. Unya bahalag nag sige kog kaon nya wag gyud ko na nambukso sagdi na na. Kaya that is my appetite. So, lapas, pasig kaon dira Castillo. So, salamat sa pagtanaw, salamat sa pag-share, guys. And I love you so much. Mwah, mwah.